Sa bingaya may tungod sa sakamahan ug duha niya ka mga anak nga pangutan ara basta kini kanato kining iyang gipangutana ngadto kanila unsa may inyong una-una. Ang sambingay may tungod nitong usa ka magulang naging dong trabaho no ngadto parasan isa di ko matrabaho ang masaghapon ang manghod ipangutana samahan dong wala pangutana isugo niya no dong adto sa akong parasan ingon siya umato ko so makaingon ta sa nahuna ninyo kinsa man ka ang matinulmanon samahan obedient no ni atong iyang kasuguan ilang tubag ang magulang pero katong tukion gyud ulos gyud mga disobedient una right there and then ning sadi ko pero ang usa mingon siya madto ko pero wala siya maadto. Alright, and then sayang sulti di ko maadto niya ang usa maadto ko pero sa buhat wa maadto. So both wala gyud makatuman o wala gyud masinugtanon sa amahan, disobedient ang duha. Pero dunay gikahimutan nining amahan. Ayon gikahimutan mao kining magulang kay sumala pa miadto siya ni balibal siya pero niadto di ay rasabi ang hunahuna og miadto sa parasan mo na iyang gikahimutan nganon gisugi niya makaingon ta kinsa may iyang gisultihan ini tinuod ang gisultihan niya katong namati niya kaniadto nga kadaghanan mga Pariseo kumansa ang mga tinunan tinuod. So di ay gitumong kini una sa tanan sa pag-igo kanila niadtong kamanghuran. Ningon sila, maadto ko. Well, kini mga Pariseo ni ba man ta magtutulod balaod para nila sila ragyod ang nagmatinumanon sa balaod ni Moises. Para nila sure ball na kayo. Kaya sila gud ang naguna. Nga maadto sa gingharian sa Dios. Ang nagadiferensya lang sama nga ningon sila pero di ang ilang binuhatan lahi, di ba? Ay lang pagtulunan sumapa sa tong Ginoo. Wa gyud mo pa ambit bisa sa gamay sa inyo nga magtamo og kusog ngaron lamang pagtabang nini mga katawhan inyo nang ginudnod sa kadautan. So iyang itumong kini ngadto kanila. Nga din maayo lang kayo sa sulti pa sa ilang kaalam they have the knowledge kay baon sila sa mga pagtulunan sa Dios balaod sa Dios balaod ni Moises baon ni siya pero makaingon malgay tinuod gihapon nang giingon ang actions or speaks louder than voice buhat gyud ang ingon ta subayon man gani si Kristo ingon di panahon nangita na nangayo o nangita ang inahan niya ang mga parinti nila ang sa magingon kinsa man akong inahan kinsa man akong mga magsuon akong inahan makatong namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini so namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini kani sila nagmati sa pulong sa Ginoo pero wa magtuman so masiyagi mismo ang pasabot noon nila ang kaniniang mga daotang tao noon ang kining mga kabrador sa buhis mga daotang babae mituo kaniya nga kaniadto ningon dili ko wala mi pagtuan na di may masunod tong Ginoo pero ang importante kay naghinulsol sila nibalik sa atong Ginoo mananingon siya nga mani sila ang gikahimutan sa Dios. So kaya ligi
Sumapa niya kaniadto ang mga si San Juan magbubunyag nagwali, namati tinuod ang mga Parisiyo, pero ang tawag ni San Juan magbunyag paginusol wa gyud niduol kaniya. Ang mga Parisiyo magtutudo sa balaod. Ang mga kobrador sa buhis tingali nakabati siguro wa bati kabati. Pero mga daotang babae pero naghinulsol sila. So muna nga sila ang ikamutan sa Dios. Ang obedience, no? Dili ang obedience lang nga gitan-aw sa Ginoo, obedience dili ra, kundi ang makanunayon gyud nga ingon ta sunod isip mga igsuon, no? Kay panutan-o man kita bening ag igsuon na. Kinsay matong sundon nga San Pablo ni wa gyud sa duha. Kaya ganing duha, una ang usa ningon siya nga di ko trabaho o disobedient na, no? Wa gyud respeto siyang amahan. Ang usa pod mingon siya adto ko pero ang iyang aksyon layo ra gyud kayo sa binuhatan. Ang iyang binuhatan ngadto siyang una unsam kinsam day kuno ang atong sundon gyud. Wala maisguti ang ikatulo nga anak. Dunay anak nga mao ang natong pagasundon. Ang anak nga gisubay o gisulti kana ni Kristo nga sumapa niya nga siya gisulob ang kinaiya sukad sa sinugdan sa usa ka sulgoon. Natawag siya sama kanato og nagpobos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa cross ay katulong nga kuan ni anak mo kani si Kristo. Nag-iisip ta nga iya ni Kristo, di ba? Nag-iisip na to nga siya po igsuon ni Kristo. Gani kada dako na kayang ng pribileyo para kanato nga igsuon ni Kristo, anak sa Dios. Dako na kayo kana ang privilege, no? Nga binuhatan ko ta pero igsuon ta sa magbubuhat si Kristo. Binuhatan ko ta, makasasala pa, pero adunay gitagana ka nato, ang kay mayaan. Kadako nga ingon ta honor para ka nato. No? Pero ang honor God, doon na ginasay tugbang nga responsibility. No? Sama nga doon na kay power, doon na kay responsibility. Ang imong dungog, doon na kay responsibility. Ano sa may responsibility nato? Inigso na to sa simbahan, manguros ta. Inigawas na to, manguros ta. Kung sa man natong papanguros, ang bulaang tubig ka na, o holy water ka na, magpainom-inom ka na to sa atong bunyag. Din sa atong bunyag, ingon ta, yes, no? Yes, yes, Lord. Muna niya, sa likway na ko mga kasalanan, muna niya, yes, Lord, isalikoy na ako sa Satanas, ang pagdalisdatan, ay isalikoy ko na. Yes, Lord, nagtuwa ako sa Diyos Amahan, kagahamsanan, nagtuwa ko kay Kristo, kay Espiritu Santo, simbahan, pagkabanaw tanan, no? Inigbunyag na to. Muna ang atong pangsaad mo, muna atong gingon, yes, mo adto ko, sama sa giingon ng Amahan. Kaya doon, lakaw, niya mo adto ko. Niya, pangutan na ra ba? Mapadayon naman na atong persevere bata sa atong pag-ingon yes. Muna nga inig human sa misa sad manguros ta. I mean mudipta sa atong holy water atong timaan na kita manibunyag nako. Mali ako anak ko sa Panginoon Dios, no? Igsuon ni Kristo. Ningon kong yes. Muna ningon siya nga tabang, muna niya makatabang kanato sud pagpahinomdom pagka makanunayon sa imong pag-ingon yes. Nga muna ang giingon ni Kristo karon as bin sa di San Pablo na ikaduhang pagbasa na nga mora ni siya ang ikatulong anak nga hisgutanan nato nga angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini nga maday niya no nga siya wa maghunahuna ni magtupong sa Dios gani isulob siya sa pagkatao nato o nagpaubos siya nagmasinugtan hangtod sa kamatayon.
So mana ang challenge nato nga mga Kristyano, ha? Dili lamang tingali sa panahon nga ningon ta yes kaniadto, onya wa di ay ta. No, yes dad, wa di matuman. Well, there's a chance kay ingon siya, man ni asing kay mutal sa Dios. Ningon sa oo pero wa matuman, pero kanang uban ningon di ko, pero ni adto di ay mo na gikay mutanoon. Ang importante lagi ang pagbalik sa Ginoo. Nga kung galing sa atong bunya nakalimot ta atong nasaad, well, ang importante is balik ta sa Ginoo. Ang importante naghinulsol ta kay munay panawagan ni Jesus sa una gayud na sulti niya sa balaan kasulatan diya kan San Mateo, no? Pag hinulsol kamo tuo sa ebanghelyo, no? Pag hinulsol balik kamo kanako mo na iyang gipasiuna sa iyang pagwali ning kalibutan na. So mo na hinumduman nato, no? Nga ang atong yes sama sa yes ni Santa Maria kaniadto matuman sumala sa imong kabubuton hangtod nagpadayon siya hangtod nagpagamatay ni Kristo hangtod pagbayaw niya sa krus mao gihapon matinumanon siya mao sana ang atong challenge. Doon na tayo paningkamot importante nga dili lamang kay doon na tayo honor, doon na tayo dungog, doon na tayo gipaabot kay mayaan, pero ang kamayaan naghatag sa Ginoong Dios tinuod baya makabutan nato kon sa hangtod pod gikan karon nagmetalubanon masinugtanon kita sa kabubuton sa Dios. Kung galing nakalimot, kung galing naisalaag, balik sa Dios. Maragirehang niya alang kadato. Kaya tinuod nga kita sa matinumanon o buotan nga mga anak sa Dios. Ang padayag sa taron sa atong pagtuo